Mibiya ko sa akong asawa nga akong anak usara. Pero pagbalik na ako gikan sa abroad, nahimo na silang duha. Itago na lang ko DJ Sam sa pangalang William. 41 anyos na ko, minyo ug usa ka OFW. Akong asawa itago na lang pud nato sa pangalang Sylvia. Og taga dinhi lang pud siya sa Zamboanga City. Sa wa pa ko mi abroad, DJ Sam. Nanarbaho lang ko isip usa ka sales agent sa usa ka food manufacturer dinhi sa amuang lugar. Apan tungod lagi kay daghan man tag mga pangandoy sa kinabuhi. Makabaton og balay, makabaton og yuta, makahatag og haruhay nga kinabuhi alang sa atong pamilya. Mautong nanimpalad ko sa abroad. Dili gyud ta ko gusto nga malayo sa akong pamilya, DJ Sam.